Radio Kambana Live Report. Malampuson nga napahigayon sa DILG Regional Evaluation and Validation Team ang assessment alang sa Parangal 2024 sa Department of the Interior and Local Government. Nasayran nga tulo ka mga lugar ang gipailalom sa assessment sa REVT sugod niadtong September 17, 2024. Kini mao ang lungsod sa Clarin, Sinakaban ug Dakbayan sa Oroquita. Nasayran nga kabahin sa annual award system sa DILG ang gihimong assessment sa tulo ka mga lugar sa Misamis Occidental alang sa Parangal 2024. Gikinahanglan ang validation una maong pasidungog gikan sa maong ahensya. Ang Regional Evaluation and Validation Team ang gilangkuban sa mga personahe gikan sa regional nga buhatan sa DILG. Ang maong grupo ang mopahigayon og inspeksyon sa matag buhatan sa ahensya sa maong mga lugar gikan sa physical setup ngadto na sa technical operations. Ug ang kinadayagan sa gihimong proseso sa validation mao ang presentasyon sa nagkalain-laing kabag-uhan nga gipatuman sa maong buhatan. Pinaagi niini makita sa validation team ang teamwork ingon man ang non-compartmentalized nga sa mga taha sulod sa nasangpit nga buhatan. Pinaagi usab sa teamwork mapadali ang pagtubag sa panginahanglanon sa pagtuman sa mga programa sa ahensya. Lakip usab sa validation process alang sa DILG Parangal 2024 mao ang pagpahigayon og pakighinabi sa nakalain-laing nominadong buhatan sa DILG Misamis Occidental dungan sa pagpadayag sa ilang nahimong mga kabag-uhan sulod sa ilang buhatan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan. Ako si Double D9 Noel Orino Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.